in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka mga lalaki patay humanggi yung nakigpinusilay sa mga pulis sa lungsod sa Matalam, Cotabato. O mga butante dagsang sa opisina sa Comelec Davao del Sur, 8 ka adlaw una ang deadline sa registration. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang duha ka mga lalaking giingong nakigpinusilay sa mga pulis sa lungsod sa Matalam, Cotabato. Una nang nakadawat og taho ang mga pulis nga dunay pusil ang usa sa duha ka mga lalaki nga naga-standby sa usa ka gasolinahan. Ani ang report ni Lizel Banga. Patay na pag-abot sa ospital ang duha ka lalaki nga giingong nakigpinusilay sa mga pulis pasado alas 12 kaganihang kadlawon sa Diversion Road sa Barangay Poblasyon, Matalam North, Cotabato. Giila ang usa sa mga napatay nga si Boots Midsapak Ganawan, 38 anyos, og residente sa Barangay Magatos, Kabakan. Samtang padayon pang ginaila ang kauban niini nga gibana-banag nag-edad og 32 anyos. Sa atong pakiginabi sa hepe sa Matalam Police Station nga si Police Major Junrel Amutan. Una ang pinusilay, nakadawat sila og tawag gikan sa usa ka concerned citizen nga duna matudpay duha ka mga lalaki nga naka-standby sa usa ka gasolinahan sa crossing Poblasyon padulong sa Barangay Marbel kung asa armado ang usa kanila. Pag-abot sa ato ang responding team dito sa area, immediately ang katong duha ka male suspicious person nag-ride up, nagsakay sa motor na badya o nisibat, then under gisundan sa ato ang police. And pagkaabot sa Diversion Road sa Barangay Poblasyon, nagbunot og pusil tapos giputokan ang ato ang responding team. Naigo ang katong ato ang patrol car. Then ang nahitabo nag-retaliate o nagkaroon ng short exchange of fire between the police and the suspects. Nakaangkon og tagsa kasamad pinusilan sa lawas ang duha ka lalaki. Na-recover sa dapit na hitabuan ang kalibre 45 nga armas nga iya sa usa sa mga lalaking nakigpinusilay sa mga pulis. Nagtuo ang mga pulis, dunay daotang tinguha ang duha ka lalaki tungod kay armado sila. Ginahulat pa sa kapulisan nga mopatim-aw ang pamilya sa duha ka lalaki. Samtang gi-turn over na sa Matalam PNP sa Provincial Crime Laboratory Office sa Kidapawan City ang mga bala o pusil nga nakuha gikan kanila. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Adlaw o gabi ang operasyon sa mga otoridad sa mga malapason sa balaod trapiko sa syudad. Usa niini mga tricycle nga closed cab o payong-payong nga nagasubay sa mga national highway kay mabutang sa peligro ang ilang mga pasahero. Ani ang report. Dunay paniltihon, when the cat is away, the mice will play. 59 katikang gikan sa akong gitindugan, nagtapok ang membro sa Highway Patrol Group. Sa akong likod, aniya ang mga motorista, tag-iya og tricycle, tag-iya og tricebot, o tag-iya og mga payong-payong. Simple lang kani nga talanawon. Kana silang nagtapok, dili katabok, kay naa didto ang manakupay. Sir, nga na wala mo nila host? Wala mong iba mo, nabili na among rehistro o among lisensya niya, wala po may helmet. So, kalit-kalit o mo kapangandam? Wala may kapangandam, ma'am. Kay nagdali-dali mong gano'n mo palit may tambal. Siyempre, kulbaan, ma'am, kay wala may kapangandam nga, nagdakop na dire. Wala po may kabalo. Eh kung nakabalo pa lang may nag-helmet noon tamin niya, nagdala mong rehistro sa motor. Lisensya na para makaagi po may.
Sa ato pa, sa komedya pa na, sir, kompleto ka. Kompleto ba yun? Violation. Kung atong subayon ang balaod sa kadalanan, hugot nga gibawal ang mga tricycle, tricybot, tricycad sa National Highway. Ug baski dili ang pagpadagan sa atong mga motor o sakyanan, labi na kung wala kitay mga papeles. Apan, usahay mo kumpiyansa man ang mga motorista o gamit sa ilang mga sakyanan, labi na kung gabi tungod sa pagtuo nga walay manakupan. Ug sagad, dili panumbalingon nga walay certificate of registration, walay official receipt sa pagparehistro nga bitbit. Usahay mo kabayo sa sakyanan nga walay driver's license. Ug ang uban walay helmet ug sagad nakatsinelas kay lagi gabi na. Apan dili nato kalimtan nga ang balaod 24/7 ug ang mga operatiba dunay responsibilidad nga ipaniguro nga luwas ang katawhan 24/7. Maong sagad madakpan kung dunay magbantay sa kadalanan. Wala yung kabantay, ma'am. Cool ba, eh. Kay, tungkol sa, kuan ba, minihit kayong pangwartaron. Na, para sa ano, na isyuhan ko. Wad-wad lang po tayo, pangbayad, ano, eh. At yung kabantay, yun. Sa record sa World Health Organization atong 2018, 1.35 million ka-individual ang namatay sa tibuok kalibutan tungod sa disgrasya sa kadalanan ug 12,000 niini gikan sa Pilipinas. Matod sa Philippine Statistics Authority, sa Metro Manila area pa lang, dunay 178 ka road accidents kada adlaw ug sagad mo resulta kini sa danyo sa mga propiedad ug kung way swerte, kamatayon. Matod sa mga eksperto, duha ka kategorya ang aksidente sa kadalanan, human error ug ang usa mechanical error. Ang human error mao kini ang mga aksidente nga kung atong paminawon ang mga rason, nawad-an og kontrol sa sakyanan, nakapiyong, overspeeding, hubog ug wala kabantay sa iyang kaengkwentro. Ug usa sa pinakaimportanteng rason aron malikayan ang disgrasya mao ang pagtuman sa balaod. Mao kini ang hinungdan nganong bisan gabiing dako anaa sa kadalanan ang mga personahe sa Highway Patrol Group. Posible ma'am nga na sila violation kay sa dahadlok man sila mo diretso kay namin din na nakop operation. So posible ma'am nga na sila mga violation. Usually ma'am mga defective ang headlights. Kining mga tricycle nato ma'am nga bawal sa highway. Sa obserbasyon ni Richie Labunan, residente sa Sirawan, Ingunanay gyud sila diri ma'am pag mag-operate sila sir ma'am. Ingunanay gyud ang mahitabo ma'am. Every operation sa HPG ma'am, mga 30% lang ang nagalabay ma'am. Ang rest ana ma'am, makuha na siya ma'am. Magahunong siya sa daplin ma'am. ang presensya sa HPG sa kadalanan wala nagpasabot nga mga hadlok na kita. Tungod kay duna sab sila'y mga kauban nga magpahingmangno sa mga motorista. Malapit na tong ma-expire yung ano mo, yung registration mo. Pero may mga changes man na mga memo sa LTO yung kasi pandemic. So may mga extension. So para mas mabuti i-update na lang niyo po. Pero okay pa po yung register niyo. Kay naaman karon dinhi sa karsada sa Sirawan National Highway ang membro sa Highway Patrol Group. Natural mo padaplin ang mga way rehistro, walay helmet o kadaghanan kanila ana karon daplin sa atong karsada. Alang sa mga motorista atong hinumduman, ang karsada usa ka pampublikong lugar. Ang imong lisensya gipahulam lang kanimo sa LTO ug ayaw gigawas ang imong unit kung wala kay papeles aron dili ka mo tago panahon nga makita nimo kining mga law enforcers. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe. At tangi! Katalunan Grande Mintal Bypass Road abli na sa mga motorista. O tulo ka mga nagpailang miyembro sa BIFF may surrender sa mga pulis. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Misurrender sa mga pulis ang tulo ka mga lalaking nagpailang miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighter kon BIFF. Giila ang tulo nga sila Gilbert Libainon Bedro alias Musa, 23 anyos, Salahuddin Giamad Salanggaw alias Tato, 21 anyos, ug Sanggutin Canton Salanggaw alias Datu, 45 anyos, Paulos Lumulupyo sa Santa Cruz, lungsod sa Alyosan. Sumala ni Colonel Jovencio Gonzales, ang Brigade Commander sa 602nd Brigade. Misurrender ang tulo ka mga miyembro sa BIFF tungod sa hugot nga gipatumang operasyon sa militar. Base sa report sa kapulisan, gi-recruit sila alias Musa ug Tato niadto pang tuig 2018. og tuig 2001 sab na recruit si alias Dato sa ilang igagaw nga si Mumukan Canton Salanggaw alias Abdul Karim. Si Abdul Karim ang gitudlong S3 sa 2nd Division ubos ni BIFF Commander Abu Sadad alias Commander Balintataw nga nakabase sa Barangay Libutan, Mamasapano, Maguindanao. Apil sa gisurrender sa tulo ang ilang mga tag-as nga armas. Gitunulan gilayon og cash incentive sa provincial government ang tulo ka mga surrenderies. Unom ka mga barangay sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte ang gibaha hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Kapin libo ka mga pamilya ang apektado sa baha nga miabot hangtod hawak sa tao ang gilawmon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Daling mibakwit sa mas luwas nga lugar ang kapinlibo ka mga pamilyang gibaha gikan sa unom ka mga barangay sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Kay abot hawak sa tawo ang gilalumon sa tubig baha. Apil sa mibakwit ang pamilya ni Armando Centeno, kauban ng 4 ka miyembro sa pamilya. Di man takakuha na ng panahon nga pag-ulan, musaka man ginagbalik. Hangyo na ko sa itong gobyerno nga anta wala na ibaha ang San Miguel. Kay matagbaha, pero isyu kayo sa mo kay lubog kay baha. Ka siguro kung may tabo siro nga matabangan mi sa gobyerno, okay lang. Kay bisag pa hangyo gid mi sa taon. Sugad sa una sa pagkabata hangtod karon nga lalom kayong baha diri sa mga. Niadtong Domingo nagsugod ang baha hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ. Ang mga barangay nga gibaha gilangkuban sa San Miguel, Kinamayan, Salvacion, Esperanza, Kimamon ug Talumo. Tanan-tanan miabot sa 1,867 ka mga pamilya ang naapektuhan sa baha. Diha-diha dayon mihatag og hinabang ang lokal nga gobyerno sa Santo Tomas sa apektadong pamilya. Amo baha lang ang munisipyo sa Santo Tomas every time na ay Intertropical Convergence Zone or kung na ay mga bagyo. Pero kung normal lang siya na pag-ulan, diliing ana ka baha, no? Mag-agi lang ang tubig, pero kung bagyo or kanang naagi ka ng Intertropical Convergence Zone or LPA,
magpundo jud ang tubig dinhi sa pipila ra pod ka barangays nga low-lying. Usa sa gihimong aksyon sa gobyerno sa Santo Tomas aron malikayan ang grabing pagbaha mao ang desiltation sa mga dagkong kanal ug pagsubay sa saktong agianan sa tubig inig mubundak ang kusog nga ulan. Actually, daghan tang mga plano sa tong munisipyo, especially na nitong mga low-lying areas nga mga mao gyud hardly hit sa atong mga kunatay weather disturbances. Hubas-hubas na ang tubig baha apan padayong nag-igmat ang mga tao tungod kay padayong nagadag-om ug nagaulan sa bukid sa Davao del Norte. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. 8 ka adlaw, una ang deadline sa registration, dagsang ang mga botante sa opisina sa Commission on Elections kung COMELEC Davao del Sur aron makaboto sa 2022 national ug local elections. Sa Davao del Sur, daghan sa mga taga Malita ang nagpabilin sa ilang voters registration sa Digos kung asa sila na narbaho. Ano ang report ni Orlando Dondondinoy? Sayo nga midangat sa Commission on Elections kung COMELEC sa Digos City, si G. Sagampong kaganihang buntag aron magpabalhin sa iyang registration. Residente siya sa Malita, Davao Occidental ug buot niining magpabalhin aron di na unya siya kinahanglang mobiyahe og layo aron makabuto sa adlaw sa piliay. Labi pa nga atuwa siya sa Barangay Kapatagan, Digos City na narbaho. Gusto po na mo, kadire man ang among trabaho, dire naman po mag-abutar, basig na ipanahon mo, di mo makauli. So sa perminti man ang lockdown, mahala namin nga mag-dispalistro na lang mi dire. Nagpabalhin sab si Eileen Isma sa syudad, kay 5 ka tuig na sab siyang nagpuyo sa Barangay Kapatagan ug mihawa na sa ilang gipuy-an sa Malita. Mangod kayo sir nga mouli mi karon nga na ay mga pandemya. Dire namin mo transfer sir. Ang first-time voter nga si Eden May Cuestas, nagpakuyog pa sa ilang silingan aron makaparehistro. Excited. So, karon pa lang? Karon pa lang. Karon pa lang nag-fill up, nagkukuhan na kay first time pa dyan ako mag-vote. Apan, taliwala sa nagsingabot na deadline sa registration, kung asa gilaumang mudagsang pa ang daghang butante sa pagparehistro, may patuman o gugot nga minimum safety protocols ang COMELEC, sama na lang sa pagsusi sa body temperature sa tanang aplikante nga butante. Sa datos sa Provincial COMELEC Office, doon na naikapin 4,000 ka mga butante karon sa Davao del Sur, mas taas kinig jutay kumpara sa niaging piliay. Wala sa COMELEC Davao del Sur, dili na ang ayang huwaton sa buot makaboto sa 2022 national ug local elections ang uhayng adlaw sa rehistrasyon sa September 30. Ilabi pa nga wa sila masayod kung aduna pay lugway ang pagparehistro. So the moment sir, wala kami mando gikan sa Commission and Bank or sa among main office sa Manila with regard to the extension of registration. We just don't know kung naay maabot, but if ever na naay maabot, directing us to conduct a satellite registration even after the deadline or extension sa registration. We're just here ready to follow the directive of our higher up. Bukas matag adlawng Lunes hangtod Sabado ang buhatan sa COMELEC gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 7 sa gabii. Sirado lang sila sa adlawng Sabado kung doon na sila schedule sa satellite registration sa mga barangay. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Giablihan na sa mga motorista ang 4 ka lane nga bypass road sa Katalunan Grande ug Mintal, Davao City. Sa drone video sa Department of Public Works and Highways kung DPWH-11, halos na kompleto na ang bypass road nga makabenepisyo ang daghang residente sa lugar. Dinhi na sab moagi ang mga sakyanan gikan sa Katalunan Grande nga dili na moagi sa sentrong bahin sa Barangay Mintal ning syudad. Ang bypass road adunay component nga tulay kung diin ang proyekto nasugdan niadtong tuig 2017. Pinagiusab sa proyekto, maluag-luagan ang volume sa mga sakyanan nga musubay sa Davao-Bukidnon Highway, partikular sa Barangay Mintal. Giplastar na sa mga magtutudlo sa Clive Primary School sa lungsod sa Hagonoy, Davao del Sur ang ilang mga gamit sa eskwelahan kay sila ang napili sa Department of Education kung DepEd Division Office nga mag face-to-face classes labi na nga way sukad na tala nga kaso sa COVID-19 sa barangay kung asa nahisakop ang eskwelahan. Ani ang report ni Orlando Dondondinoy. Kung magkuha og module na aning mga
Andam na ang classroom ni Teacher Doriza Garcia sa Clib Primary School sa Barangay Clib, Hagunoy, Davao del Sur. Alang unya sa face-to-face classes sa iyang mga estudyante sa grade 1. Usa ang Clib Primary School sa upat ka mga tunghaan sa probensya nga pwede mag face-to-face ang klase sa anglit. Way bisan usa nga kaso sa COVID-19 nga natala sa lugar sukad nagsugod ang pandemya niadtong tuig 2020. Apan, bisan pa man niini, gipaniguro sa tunghaan nga dili sila maglisod sa pagtuman sa minimum safety protocols sa mga tinunan. Sa anglit, ana lamang sa 22 ang mga tinunan kay grade 1 o grade 2 lang kutob ang ilang grade level. Siyempre sir, mao man ni atong i-follow no atong health protocols na nami thermal scanner. Then, of course, alcohol. Then, face mask po. And then, every visitor, sir, nami logbook. Ang among pamaagi, murag lagi paagi o skeletal lang gihapon nga. Ang among plano is buntag lang mi magklase para ma-disinfect na pod namo ang katong gilingkuran sa mga bata. So, pagka following day, kuha na pod another grade. Duna say giandam nga isolation room sa tunghaan kung ugaling dunay tinunan nga magsakit o yun sab ang mga opisyal sa barangay ug ang ubang mga ginikanan sa face-to-face classes. Kabahin diri sa mo, murag wala pagi nasudli og sa parte anang kuan sa pandemya. So dako kayo kog sugot nga muuyon ko sa face-to-face. Kira kayo sir kay murag dugay-dugay na pud mi naghandom og face-to-face. Sumala sa DepEd Davao del Sur Division, upat pa lang katunghaan sa probinsya ang ilang giaprobahan nga mag face-to-face ang klase tungod lakip kini sa mga tunghaan sa mga low-risk area sa COVID-19. Mo ni nga mong gi-recommend pero for further assessment pa nga kanapay maganta na mga kuan ani activities may undergo. I-assist pa rin namo kay pag-propose ba namo ani na-appeal ang kining sa Kidlawan, ang Kidlawan ba ya wala pa kay sa una niya karon na. Ang Barangay Clib, usa ka bang sa Muro Community nga nahimutang 8 kilometros gikan sa barangay poblasyon ug adunay 817 ka populasyon. Andam na ang mga magtutudlo ug mga ginikanan diri sa Clib Primary School sa Hagunoy District 1 sa Davao del Sur. Apan, gitakda pa sila mohimo og virtual meeting sa DepEd Division Office aron paghisgutan kung kanusa ang petsa kung karon bang bulana o sa sunod bulan hingpit na nga magsugod ang face-to-face nga klase human gitugot na kini ni Presidente Rodrigo Duterte. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kana ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City ug Channel 49 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. 94 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!